Guys, masumbuntang matang tanan. Tanawag mga bagungon. Nanglayas ng bagungon. Yeah. Nanglayas na. Daram lagi patong ni Kuya Kinkin sa lamisa. Wa ni sa isa duglang gana. Kinukon sa padi hukot ag salupin. Tanawa. Asa na managan ni sila padung. Lazok magdagat dari. Lagad sid mo. Manguli mo balin siya. Yeah, guys. Di ana nga tagak. Lagi ng uko. Nangikid. Pa. Aw mo bagungon na rin. Nangikid na. Nangapot na rin. Ay, mamagibaklay mo pa doong balin siya. Ya, padaan na tuyo. Padubo bunti ni siya. Wala magisud sa salupin. Hindi na nilas kuya gahapon. Nga Diyos Gabriel gamay kay nga tutuon tanaw ng layas na. Managibangan ni Kinkin na sa lupin. Isa raman na nagibutang lamisa. Nibat na. Nibat ng bagungon pa. Tapos ilaam. Klaro yung bataan ni. Kumaday ikutag sa lupin. Pamanitan guys. Ilaming pa manisi dyan. Ang tagaan na rin agat. Namuot ko sa mga bagungon. Lo ilaman. Nibat in taon. Laga-laga pag sinuba na sila. Gaban na. Tamang dia lagi. Ang mga puruma. Oh. Anong banganan? Ito malibat dari. Katag in taon sila. Guys. Hindi tayo sila layas. Ay, ang taong pang layas ang mga kinasun. May klaros kaya Kinkin eh. Itong panulihin ka masig na pa. Sinong baklay na ito sa gianan. Wala di ay. Yes, manawad kong tubig sa do. Alas 4 nas kadlawon. Alas 4 nas kadlawon. Nawad sa kong tubig guys kay buntag na. May tubig. Ayun. Agas lang. Ay, salamat. Nagsisurag ang mga drum. Buling man. Buling man may agas. Uy. Uy. Hala, kan sa magtubig. Klarong agas. Ayun. Sa lugasan. Lagay kasag-kasag ang tubig. Sugod kadlawon. Ugasan kay uling agsud. Takib. Mataga kag-hose. Okay. Masagit ang mga planggana. Wala taga matubig hapon. Luwi lang mga magsaging. Magaling mga buhi ni. Ayo. Ayo, ayo. Good morning, ayo. Good morning.
Dahil naman sa butang room. Naraka. Morning. Namdag man dari guys. Karsada na. Kagsiga. Kita na tag na mga pangwakwak. Ito. Ay. Nagtog sa mga kuyas muskit ito isi di makitaan muskit kaya naghalang lamok ginoo ko na usor bagdinggi daris buhol pas papakaprel si aliyawag si papakaprel tog pa waps tog pa sila luka di na mo kalaag kaya na mo gigapos wala lagi. Guys, sama sang banas papagabril wag pa gupit. Karong magwapo ko dun sa mot nagbuk. Ban ka lang, umagat pangipit. Banag gamang bading gamatoy guys. Banan sa naman papagabril wag pa gupit karong magwapo sa mot. Guys daw. Dami. Ko bang drive. Ikaw drive karong kamao haslir. Lubag-lubag lang agi. No. Gusto nila pataba mo. Asa man tapadaw mo lupad? Padung kapuraw. Tos unhang sityo na mo. Padung ko numis kapuraw gas mo lupad ning kim-kim. Buyag. Pangsibog sa papagabril ang mga kanding. Ha. Jangi pangsibog. Dere pa na ron. Dami guys, dari sa autanan. Napay giautan ang mga utanay. Gupitas papagabril. Parehas ka kuya Gail kuno sa ginupitan. Ikaw mga upos papa? Day? Ganahan siya. Papa, gapo na papa gapo na. Nakikwarta na. Nakikwarta na. Bikog na. Tanga salaman. Ikaw naman. Gapo na, hipro na daw. Para piulo. Sitaw lo. Kilo askal. Kareng gagmatoy kay ganahan mo ko gagmatoy. Sige day. Kaya pa gagmatoy. Dato lang ini ya. Ana Luya dulu ko tapos ko. sige, aja na luya ka tayo mo luyahan dad po. Day. Tatagbuhan guys. Sa lami na ni. Ay di ara. Karena pa di ah. Ay bilong di ara bilong-bilong. Limanan day. Pahit ko balik 100. Kare haday ba dia? Pila? Balik 100. One half. Kana kay gaan. Ano man sa kay unurun ba? May kana 100. Kuang pa dili ay. Hoy, salamat kay daghan ang tengah kilo. Uy, Apa ni day? kapi na naman tong luha. Daraday Hehe, napakapin. Thank you. Okay. Papa na. Lagi na ko day na sa aga. Pustiso. Day. Day pupuang ngipon. Kana, propose sugon. Ang lingi sa ngipon oy. Pati nang ngipit. Ikaw, ha? Pati ka nang ngipit. Pet mixer guys kay rong kasabaw og gamay. Kita kita kas ngipon. Sa atong ngipon na sa laag man. Bista gani kagay dara magakuan.
Darami huwat. Ito na. Imong hadlay kas ngipon no. Hadlay kas ngipon. Nalagay ko gakas ko. Imong tagi kuha. Katang sabon to kapil. Hugaw na. Ansan. Hugaw na. Ah, very good. Di pwede kay hugaw na. No. Sakpan. Naghup-hup ka diha. Ansay imong gibuhat? Chito. Huwag no. Chito ko no guys. Huwag na palmig tangkong na rin guys. Diya. Nag-anad ka dyan mo pang huwag tangkong ha. Itaw. Huwag may tangkong guys. Kaya mga isagol to sa mga lutoon. Itong ipalit ni Papa Gabriel. Ang lukat sa'yo, Big Karlan? Ina mo to sa palukatang tagkarlan. Oo. Itong palitan. Balik 100. Ha. Yan na guys. Tangko nga. Lami ka ajo. Sila na nyo yun eh? Ganti na no. Muna hinlo. Tinanom ni Yoyo. Bati pa dali ka na pa na tuwad-tuwad. Nasa nga ako may tuwad-tuwad na dan eh. Tuwad-tuwad. Naghanap kagwa? Oh. Oo pa. Huwag doon ka naman ba? Ang kapapa ko. Hakitan. Kapapa ba? Ay kamuti kong nanguha gani ko na nila sa ngagi. Manggisagol. Kamuti ko. Dari ka ba sinog ni tangkong? Tangkong kurong kong dari guys kay tambag ka azog tangkong bujag. Paano saan ka? Ang Karlan lang yun. Nada ubos. Ya. Ya guys, palit mig karlan ni Yuyo dari sa ubos. Ya. Palit ni sang karlan mga dagkag punuan bujag eh. Nada na dagkag karlan. Tas ko na. Hindi pa. Pwede na. Tatala day. Una. Sangit na. Hala. Daday. Ta. Sangit. Pahinay. Pinarami mga Sangit. kuan. Sangit. Putaw. Sangit. Okay. Manamig manghuag. Tangkong. Naman. Kita kagod. Ano man? Jesus, ginoo. Bangaw-bangaw. Mga gama. Kaya guys, ang bagungon. Ang maghatag ni Yoyo, kaya kakananin ko rin sa bagungon. Kaya magdaram, pas papagabra sunod. Ha? Na? Asa lang ihatag guys. Ito Yoyo niya. Makakaan pa siya daning bagungon. Yung sinuban. Ito na guys. Sinuban ko na itong Yoyo. Butangan ni Jag kamunggay dia. Ay, daghan nilang kamunggay dia. Bukad nag-init oy. Guys, gi-prepare ng papagabril lagi sang lutoon ron. Nagtangkong dia. Isa pa ng panghugasan. Grabe gizang tangad na nakuha ka. So, Buwas sa vlog. nakuha mo tangad pa oy. Kapajas. Ya guys. Ito sa amang Bisaya ng kapajas. Ito, medyo Kasi kapajas. pinipili, Ang kapajas guys. Kakuha man mig hinog ganina. Kapapagabril ka to ijahang kabangaan kareha ang hinog. Nami man rin hinog. Hinog po rin. Ha? Humok ba di ay? Pero hinog, pero gahit ko naman rin. Kilawon. Kilawon lagi ng imo. Gaha kay kara ng mga haang kuan lang sila kamang-kamang. Kareha ang kala. Anam. Nanta. Nanta guys. Kapajas nga Bisaya. Ilhan din mo Bisaya kay daghagliso. Pa. Ilhan mo Bisaya kay daghagliso. Eh, ampot na. Mo lagi. Lami ino ni guys, native. Yes no. Paikag na si Iza. Paikag na si Izang kilawon. Kaya di man ahatay nga, lutong mo rin. Bitaw. Yan guys. Uy, di ay mais guys. Uy, di ay mais guys. Ay, hilukon. Tiga-amig lang nga. Salamat ka sus naghatag danim. Sa nga gani ba? Pangaglaman. Yes no. Uy, arami Galing akazo. ha.
Sunuban. Sunuban. Oh, Ah, sunuban. sinuban, latanan. Ana. Sinaba. Sinuban ko ng Papa Gabriel, guys. Delikado. Bintaha kay. Gunggo kay sinagan. Daguwang ba din ang puro mga dabong kay mga pangag. Mga kumbitaw guys kanang nay tagas nagbuang ng ilang Kasi ginahan mo kaon ngari mo dari ng hapon. ha. May ginahan mo kaon ngari mo dari ng hapon. Ari ko na mo sa hapon guys kay sakto na si Jam humok na ni. Sunod lo ma-upload. Di mo kakaon. I-upload ni na ron. I-upload ni na ron bahalag di pa ko kakaon. Ha sa ni palaton guys. Na magsangag na ko pas Papa Gabriel mo din naug sinangag din na. May gamay. Tja, kung kay view nag-inautan na guys. Grabe gra. View nag-inautan. Tja, Salamat sa nag-give din eh. salamat sa naghatagdaan ni. Nag-harvest man sila karon og mais. Buspredo. Thank you. Daghang muka unda ni. Problema mas Papa Gabriel kay mahurot pa ko nun namang. Sus, Ginoo, ora daghan mga unda ni. Mga bata pala mandaan, dagan-daganan ra ni. Isno. Grabe, harang daghan ka azubujag. Salamat ka sus naghatag dani isa ka kaldero. Uy, salamat. Mga buging ni siya guys. Mo ni gitawag og buging. Ayan ni bawo mga pangag. Sambil tong lagjo nagbuang kamais. Lagjo nagbuang sa mais na. Ano si Jay? Buging. Namin ni siya kay tamis ni sabaw. Basta nga ni bitaw guys kay tamis ug sabaw. So kana dyan. Tamis ni. Tamis ni uy. Pwede pa ta kakaanda ni rong adlaw. So mag-video ra ko ugma. Kakaon na mi dani. Kay latanan pa man eh. Guys kanina. Makalatan nagazid mig mais guys na. Luto na guys. Luto na. Gisabaw ang Papa Gabriel. Tas luan na to dare. Suka ka na sili. Pasare, niututan ninjo. Guys, niututan ninjo. Lami ang nilutong Papa Gabriel. Kain. Dali na Ilia. Kuya, dali na. Dito. Bukbang tagkubaw. Delikado ng kubaw pa. Taray hanggang ganahan ya. Alami oy. Ya guys. Lami ang sabaw. Pero delikado ni sa high blood. Dito guys. Ya. May gulay, yami kaazo. Hadlo kang magkubaw. Sao, katong ani, kainda ipitan. Haglikon ba? Haglikon ba? Haglikon dyan ah. Sinabaw ni guys. Des nangagi ka nagsinigang naman ni. Kung kaning lutong Papa Gabriel. Sinabaw. Lauuy. Sinabaw. Nga bahul. Kung mas ganahan ko na itong latanan nga mais. Kubaw. Wow, lamia oy. Day, sabaw day. Tangkong, ang imong favorite. Hindi ka tangkong. Ganahan mo sa tangkong, favorite niya. Tangkong may favorite ni Kim. Dito pa ko matanaw sa kubaw. Himot ka kanta mas kabaw. Kabaw. Kubaw. Narong lima. Unod lang imo. Ito ta. Oh, Kuha na, tangkong na Kim. Di na ganas. Tangkong. kaunas. Kara kay unod. Yan guys. Nangalapod. Kainday, napaizahang tangkong. Ganahan og tangkong agbatang gamay. Ganahan og tangkong agamang bading gamay. Mapaliti ko katong bakwan sa buho katong upitan ba? Okay. Ito bang lain-lain ko no? Nganta ninyo. May og sabaw eh. Guys, sama nang gitak ang agmais. Madula man maluto na ron tataid kay magkakaon nami. Kung malabi. Malabo pa ni guys kay dugay man ni siya alatanan basta ingani kana bitaw mga kuan ay sayandan na kanang mga buging. So dugay na siya alatanan guys. Pagkakali ko no sila. So ugma pa ninyo makita guys kung magkakaon mi dani. Basta kay naglatan mi karon og mais rong adlaw. Ay wa pa din bukaw guys ang tanawa. Pa. Pa din.